Children of God, mga anak sa Diyos. Greetings gikan sa Radio Veritas Asia Hindi Language Service dinhi sa Indore, nasod sa India. Sa akong unang pag-abot dinhi sa India, dito ko niagi sa Kolkata. Ug ang usa sa akong mga unang gibisita mao ang lubnganan ni Mother Teresa sa Mother House sa Missionaries of Charity. Dito nakamisa ko og nakapamalandong sa talagsaong kinabuhi sa pag-alagad sa mga kabos ni Mother Teresa ug sa iyang mga madre. Human sa misa, adunay usa ka madre nga nakigistorya kanako og nagsugilon siya og usa ka makapatandog nga hitabo sa kinabuhi ni Mother Teresa. Matud pa niya, sa usa ka higayon nga nangayo si Mother Teresa og donations alang sa mga kabos, adunay usa ka tawo nga nasuko ug ang iyang gihimo gilud-an niya ang kamot ni Mother Teresa. Daghang tawo ang nakurat sa nahitabo kay nakakita sila og naghuna-huna nga basin masuko usab si Mother Teresa. Apan malinawon siya ni tan-aw sa tawo og mingon, "That was for me. Now, what will you give for the poor?" Sa binisaya nga hubad, kana imong giluwa sa akong mga kamot, gihatag na nimo para sa ako karon unsa man ang imong ihatag alang sa mga kabos. Hastang naulawan kuno kadtong tawhana ug nausab ang iyang kasing-kasing tungod sa pagkamapaubsanon ni Mother Teresa. Ang luwa nga gihimo isip pang insulto nahimong higayon sa grasya ug pagkamanggihatagon, nahimong donor in town katong tawhana. Kana nga istorya nagpahinumdom nga ang tinuod nga gugma dili-dali masuko og andam mo sakripisyo alang sa uban. Ang ebanghelyo karong adlaw nagdala nato ngadto sa sentro sa atong pagtuo. Usa ka iskriba ang nangutana kang Hesus kung unsa ang labing dako nga sugo sa tanan. Sa daghang balaod og mga tradisyon sa ilang panahon, gusto nila masayran unsa jud ang labing importante. Apan gitubag sila ni Hesus pinaagi sa paghisgot sa gugma ngadto sa Dios ug gugma usab sa isig ka tawo. Unsay makuto nato karong adlaw? Unang punto, ang gugma sa Dios mao ang sentro sa tanan. Sa dihang gipangutana si Jesus mahitungod sa labing dako nga sugo, wala siya nipili og usa ka ritual o usa ka ceremony. Noon iyang giingon nga ang labing importante mao ang paghigugma sa Dios sa tibuok kasing-kasing, kalag, huna-huna ug kusog. Kini nagpasabot nga ang Dios dili lamang usa ka bahin o usa ka fragment, usa ka parte sa atong kinabuhi. Siya kinahanglan mao'y sentro sa tanan natong huna-huna, desisyon ug mga pangandoy. Love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Mark 12:30. Sa binisaya nga hubad, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, kalag, huna-huna ug kusog. Ang gugma sa Dios dili kutob sa pagbati lamang, kinahanglan makita sa atong pagka matinumanon ug pagsalig kaniya matag adlaw. Daghang tawo karon ang nag-ingon nga sila motuo sa Dios. Apan usahay ang ilang panahon og priority naa sa uban nga mga butang. Mas daghang pagani ang panahon alang sa social media kaysa pag-ampo. Mas dako pa ang kahinam sa kalibutan kaysa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang ebanghelyo naghawag kanato nga susihon kung kinsa jud ang naghari sa atong kasing-kasing. Kung ang Dios mo'y una, ang uban nga mga butang mahimutang usab sa husto nga lugar. Ang tinuod nga kalinaw dili gikan sa kalibutan, kundi gikan sa relasyon uban sa Ginoo. Ug kana nga relasyon kinahanglan ampingan gayud adlaw-adlaw. Ang gugma sa Dios mao ang sentro sa tanan. Ikaduhang punto, ang gugma sa Dios kinahanglan mudagayday ngadto sa gugma sa isig ka tawo.
Human sa unang sugo, gilakip dayon ni Jesus ang ikaduha nga sugo. Wala niya kinigibulag tungod kay ang duha. Dili gajud mahimong bulagon. Ang tao nga tinuod nga nahigugma sa Dios, maghigugma usab sa iyang isig katao. Ang gugma sa Dios dili mahimong itago sulod lang sa simbahan. Kinahanglan kini makita sa atong pagtratar sa uban. Kini mao ang timaan sa matuod, tinuod nga pagtuo. Ug kini mao ang sukaranan sa tanang Kristiyano nga kinabuhi. Ang kalibutan karon nagkinahanglan kaayo niini nga matang sa gugma. Daghan ang nasakitan, nasamdan sa mga pulong sa pagdumot o mga pulong sa kasuko. Daghan usab ang nagantos sa kakabus, sa kamingaw o kawalay paglaom. Ang gugma nga gisugo ni Jesus dili lamang alang sa mga higala apan bisan gani sa mga lisod higugmaon. Ang gugma sa Dios kinahanglan mudagayday ngadto sa gugma sa isig katao. Story time. Sa akong paghimamat sa mga madre sa Missionaries of Charity sa Kolkata, sa India, nangutana ko kanila kung pila kabuok ang ilang mga communities sulod sa syudad sa Kolkata. Mitubag sila nga adunay 17 ka communities nga naglihok sa lain-laing dapit sa Kolkata. Wow! Natingala ko og nakaingon nga hastang daghana dahil ninyo, sister, no? Apan mitubag ang madre nga kulang pagani ang 17 communities. Ningon siya nga daghan pa kaayo ang mga kabus nga kinahanglan atimanon. Daghan pa ang mga masakiton nga walay nag-atiman nila. Daghan pa ang mga bata nga nagkinahanglan og tabang og education. Daghan pa ang mga tigulang nga gibiyaan og walay pamilya nga muamping kanila. Akong nasabtan nga bisan daghan na ang nag-alagad, daghan pa gihapon ang buluhaton sa umahan sa Ginoo. Ug daghan pa ang gikinahanglan nga mutubag sa tawag sa paghigugma o pag-alagad. Children of God, mga anak sa Dios. Ang atong pamilya o communities, mao ang unang dapit din kinahanglan nato ipakita, ipadayag ang gugma o pag-alagad. Ang gugma makita sa pagpaminaw sa uban. Ang gugma makita sa pagpasaylo o sa pagtabang. Ang gugma makita sa paghatag og panahon o pag-atumaan sa mga nanginahanglan. Sa matag higayon nga mutabang kita sa uban, ilabi na diha sa atong mga kapamilya, nag-alagad usab kita kang Kristo. Ug pinaagi niini ang atong gugma sa Dios mahimong tinuod o makita sa buhat. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, Hindi Language Service sa Indore, India. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.